Ma, salamat gid ah. Ginlutuan mo pa kami nga gabi na. Ay, oo man ma. Tani, nagtulog ka na lang. Kay kabalo man kami magluto. Imbis tani nga nagtulog mo na, bugtaw ka pa ya. Ay, okay lang mga anak ko. Samtang buhi pa kuya, kag makusog pa ako. Serbisyuhan ta ka mo iya. Si mama bala mo. O, ti ma, hindi ka na mag-upod sa amon kaon? Damo pa man sudan, oh. Ay, hindi na ako Kamu lang kay nagad-diet ako. Bawa si mama, may pa-diet-diet pa siya ya, oh. Mapaniwang ka nga, kaniwang na nga daan si mo, ma-diet ka pa. Ay, syempre nak, healthy living na kuya mo. Oh. Ay, okay man ang kinahimo mo ma. Pero kung gutom ka, kagusto mo magkaon, hindi pagbawaling ka ugalingon mo, okay? Okay, nak, copy. Maricon, day, si tita mo Balaboni, nagpabaybay dito sila nag-celebrate sang birthday sang apo niya. Te, anong buat mo silingon ma? Mapabaybay man ta? Ay, oo, anak! Mapabaybay man kita o kon mapa-beach bala para nga hindi man kita mabilin sa ilan. Ay. Ma? Dasonak, mapalitsyon taya kag ma-overnight kay para pierde sila. Mama? Hay. Oy Maricon, ano ka naman? Oo man, day. Kay na pang hay-hay mo da. Oh. Nagdaw ka layo, gibala sa ginatulok mo, haw. Mga day. Sano pa ni matapos ang problema ko man? Day, tanan ta bala may problema. Kag hindi na yan matapos. Oo, Kag man. imposible nga matapos ina. Nga Maricon, ano gid ang problema mo, haw? Lalaki? Kwarta? Pamilya? Ano? Para mabuligan ka namon? All of the above, day. Hala, pabudayan kita naguro ya, day. Ako man. Mayo tani ko na laki kay ti hatagan ta kaya Pero kung kwarta ay wala gi ko da. Sige lang kaya ko pa man. Ba, si mama, dali lang ha. Hello? Ma, ano ka? Eh, Kwan, grocery man abi ako. Kay wala na kita diri sa pagkaon eh. Kag palihog na lang dayon nak ha. Bakli na lang dayon ako sang moisturizer ko bala kag serum nga ginapabakal ko sa imo. Pwede? Dason nak, bakli na lang ako dason sang cake. Kay ginagutom na ako eh. Kag soft drinks na lang dayon ha. Thank you nak. Ma? Bale, Ruel, Gina, tulotong untang gasto sa birthday ni mama ha. Duwa pa man kabulan ang hulaton ta. Pero dapat, makaplano na kita. Bali, tag 5 lang sa inyo Kag ako nang bahala sa tanan, okay? Okay nang wala sang problema. Ate, akon man na nga. Dapat handaan tagid na ang birthday ni mama kay basi bala kung magsungkod sa blahaw. Amo, Ged. Kabalo naman kamo sa Iloyta. May Gani. pagka-ambisyosa. Gani nang. Nak! Ma? Nak! Ano Ang tani? tupad naton balabalay, nak. Nagpakayo na sila sa ilabalay. Di kita yasan, oh. Ma? Nak, pabutangan ta sang second floor ang aton balay, ha? Dason garden, dason balkon, dason bar. Dira pala sa may sulod para nami ang balay ta. Ma? Nano? Matabo gid ang ginapangayo mo sa amon pero hindi lang anay subong. Kay Diyos ko ma, gasugod pa lang tabala. Ha? Ate, sige nak, wala na sang problema. Pero nak, ang siling ko sa imo nga aircon, ha? Subong to balaya. Dapat nga may aircon ang kwarto ko. Kay kaginuot na gid bala. Ma? Amiga Cecilia. Nga wala mo pang mapakayong balay mo, haw? Ay, oo man. Oho, kalaway na sang imo balay. Amigin. Dudaan na. Gabok? Ay, Kwan, kahibalo ka mo mga mega. Nagkaplano na kami sa mga anak ko nga ipakayo ang balay. O di nga, wala pa ka mo makasugod. Ano? Wala pa ka mo kwarta? Ay, luyag mo maghulam sang kwarta nga may saka? Mare? Ay, hindi na. Kwan. Mare, ikaw ba na mo? Bali, may architect kami iya. Pero wala pa na human. Kay kahibalo ka mo dapat manami gijang house ko. Ay, gali ka. Pero mare, suggest ko lang ha, dapat may swimming pool ang inyo nga balay kag gym para nga maka-relax ka kag maka-exercise ka man. Ha? Ano? Oo. Kwan. Kung ano basi bala kung kulang ang budget mo mare, okay lang no. Ay, hindi dako yung budget namon.
Ang bata ko nga daan nga isa si Maricon bala, 80,000 ang sweldo. Si Gina, 60,000. Kag si Romel, 100,000. Ay, wow! Bongga, Mariba! Muna ko ha. May duty pa ko. Ay, nak, Hmm? di ba 100,000 ang sweldo mo? Oh, do hindi man. Pasakay lang na para hindi ko mo yan. Naman. Ma. Nang, ari ng 5,000 ko nang, oh. Dugangan ko pag ina ko makakwarta, nagid ko, Ari man ako nang shitty mail na. Ahay, baw. Salamat gid mga manghod ko, ha. Mangin malipayan gid si mama kay may surprise kita sa iya. Gani, ma. excited ako gani nang. Mga anak! Na. Ay, oy! Ma! Ba maayo kay Ari nagali ka mo. Hmm. Ay, thank you, Lord. Nga amahaw? Nga amahaw. Kwan, gusto ko nga sa hotel ako ma-birthday. Kaya ang kumari ko bala nga isa, ginarkilahan niya balang isa ka hotel. Ginpasira niya gid para lang sa birthday niya. Ba? Ote, amo man ang gusto ko nga matabo. Ma? Ah? Hey, kamal-mahal na iya, ma. Hindi kami sinaka-afford. Ay, kaya nyo na, anak, Dason, dapat 4 gid ka lechon, ha? Oh? Kag dapat patahian gininyo ako sang gown. Kaya ang amiga ko nga isa, nami ang gown niya mo. 4 kabilog. O di dapat ang iloy ninyo ganda. Guwapa man. Dapat maeksena man. Ay. Makalma lang bala. Hindi man kami pagulpiha ay. Step by step. Gusto na. Process lang bala, ma. Correct. Kaya wala kami aga sweldo, milyon, Mugid. Ay, tingin na lang ako mag-birthday Kung hindi nyo malagaling matuman ang gusto ko, wala ka mo naluoy sa iloy ninyo nga nagpadako sa inyo! Mama? Mr. Scott! Attorney correct! Nagsunggod iblas mama sa akon kay hindi namon matuman ang request niya nga sa hotel ng birthday. Gusto mo na namon galing way pa kami sa dakong kwarta. Mga amiga, yabi, mga bisyusa man mo. Relax, sulat ko ang tagpadala Maricon sa Bacolod City. Yun tayo Maricon. Ito, gusto man ang ambal mo nga kalma-kalma lang, di man pagulpihon. Kay budlay man kung magulpihan ka, Mr. S mo, dalinas ka man na, kagmumo ka na tupa mo. Gani, step by step lang. Sa gulpi di gulator ni. O, correct na, oo. Laban ng platian, sakitan. Oo, damhag na yan. Dapat inanay. Smooth lang bla. Ano inanay? Inanay. Nga pagduso. Para, kwan. Inanay sa pagduso. Agoy. Na, ano man, direct man? O, ikaw, mbal kayo yung tayo Marilo, bla? Anong yambal kayo lang siya? O, gani man, ano na? Hindi ang ato na yung ato. Oo. Tandaan ta lang, ha? I-dilis kalibutan kita yung malagi lang. Correct na, Mr. S. Ikaw man ang iloy, Oo. ikaw ang ginikanan, ikaw man ang bata. Oo. Tandaan lang. Ang siling sang way ng kilala namin torne, siling niya, I've learned that people will forget what you said, people will forget what you did, but people will never forget how you made them feel. Ang bot silingon, malipatan siyang tao kung ano man ang nabuhat, nambal mo, maayo man da o kung kalainan. People will forget kung anong imo nabuhat sa ila, Correct na. sa iya. Oo. But people will never forget how you made them feel. Hindi nila malipatan kung palanggan ninyo sila. Hindi ba Torne? Correct na, Mr. S. Ginhatagan ninyo siya sa bili. Oo. Amo man na sa aton, nanay, mama, Cecilia, Maricon. Amo na itandaan tala, mga gipambalta, mga kwan. Agil na, madula na, malipatan na. Pero kung gipapatsag ninyo ang pagpalangga sa isa, ikaw nanay, kung gipalangga ang bata mo sa totoo, Oo. amo na hindi na malipatan na sa patay sila. Na, Amo correct mo na. na sa imo na kung gipalangga, kasi mga bata mo, gintagaan ka nila isang bili, Oo. kung anong gipangayo mo, ginhatag nila, hindi na nila malipatan. Nga palangga nila. Oh, correct na, Mr. S. Nga monitor na Oo. Kaya dalit na lang. Hala! Why na ta oras, Mr. S? Dalit na lang kulis mo. Malantong talay. Salamat, Tom naman! Salamat! Yours truly, Mr.
Benitz. Attorney Correct! Ginadulot sa inyo sa RMN Drama Center! Kay kabalo man kami nga. Kapoy ka mo, ha? Kami magluto. Nagtulog ka na lang. Salamat gida. Gilutuan mo kami sang Bation? Ma, salamat gida. Gilutuan mo kami sang Ma, Gutom ka, kagusto mo magkaon, hindi pagpawaling ka galingon. Pawali. Bawali. Amo na basta puno ang ilong, no? Ya, Tagalog na. Gusto mo magkaon, hindi pag... Pero kung gutom, okay man ang kinahimo mo, ma. Ay, te, anong buhat mo silingon, ma? Mapabaybay man ta? Ay, oo, nak. Wala prino, nak, no? Diretso ka, nay. Ma, Sili ko man diretso ka, nay. Ay, te, anong buhat mo silingon, ma? Mapabaybay man ta? Oo, nak. Day, kita mo ba na, Bonnie? Nagpabaybay dito sila nag-celebrate sa birthday sa apo niya. Oo, tika nami man. Sige. Diretso. Oh. Tingnan ko, yung mag-diretso doon. John, na-emphasize mo yan. Bonnie, nagpabaybay dito sila nag-celebrate sa birthday sa apo niya. Oh, ba, si mama. Dali na kita. mm. Hello? Ma? Ano naman na, John, ha? Ay, Sige lang oh, ba, si mama. Sige lang kaya ko pa man. Nak! Grocery himan ko bi karon kay wala na kita dili sa pagkaon, oh. Katanay, Ba, si mama. Dali lang, ha? Paligod sa bakli na lang ako sa moisturizer ko bala nga serum. Kag ang gipabakal ko bala serum. Moisturizer. Serum bala. Eh, wala na kita dito sa pagkaon eh. Dalang. Ruel? anong kastay sa woman? Why man, woman? Ha? Woman, why man? Matanga. Why woman? Why woman din? Sound woman. Daga na. Kita po na ta. Ang woman, Ang sound man na, ang delay man na sa? ang esman si Uday na yan. Amiga Cecilia. Nga wala mo pang mapakay balay mo ka. Ay, hukuman. Oho, kalaway na sa imo balay. Dudaan na. Lugabo. Pero suggest ko lang, Mare, ha? Dapat, swimming pool ang inyo balay. Kag gym. Dapat may. Tapos ang unang malukso sa swimming pool. Ay, balik ka. Pero suggest ko lang, Mare, ha? Hello. Ga-echo. Hello, Mike. Hello. Ay, balik ka. Ari man ako mao. City mail na. Maman. Ay nang Mamang guro ni. Na?
Dugangan ko pag ina ko mga kwarta na gid ko ah. Kag patayan ninyo ako sang patayan. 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 Pati ka lechon, ha? Kunin din ninyo nga to na gusto ko. Wala ka mo... Ma? Ma, dalagyan Okay ka lang, ma? Kunin din ninyo